agni kanato sa pagka makanunayon sa pagampo ug dili mawagtangan sa paglaom. Ang maong sambingay magkaigsunan mahitungod kini sa usa ka huwis nga og usa ka byuda. Now ang maong byuda miadto sa hukmanan aron mopadangat sa iyahang sumbong. Nya ang maong huwis makaigsunan gamhanan kaayo. No matod pa sa atong ebanghelyo, wala kini siya kahadlok sa Ginoo ug wala po'y kaluoy sa tao. Sa sinugdanan, wala niya panumbalinga ang maong pobreng byuda. Pero sa hangtod makaigsunan, kay nagpunay magsamok o balik-balik ang maong byuda, nakahukom ang maong huwis nga iyang dapigan kini kay tungod kung dili niya dapigan magsige nagbalik-balik og samukon siya. Now, aron pagtudlo sa punto sa sabingay, si Jesus nagkanayon. Kung nagsalbahis kuno nga huwis nga way kahadlok sa Ginoo o way pagtahod sa mga tao, eventually no ni give in sa request sa maong byuda, how much more kuno ang Dios sa gugma og kaluoy. Now, Jesus does not compare God to the evil judge. Nga sa ato pa, ang Ginoo dili sama sa bangis o walay kaluoy nga huwis. Ang punto sa Ebanghelyo makaigsunan mao, nga kining dautan, kining huwis nga way kahadlok sa Ginoo o sa mga tao, eventually, kanang mitugot na o mitabang sa maong kabos, how much more ang Ginoo makaigsunan nga mao'y nagbuot sa tanan nga mga grasya. Mga igsuon, makapangutana ta, nganong mag-ampo man ta? Nganong magbalik-balik man ta o padangat sa Ginoo, kung ang Ginoo mismo nasayod naman sa ato ang panginahanglan matag adlaw. Nganong unsa man day ning pag-ampo? Nganong uban mga pag-ampo makaigsunan gitubag sa Ginoo, ngano ang uban butay pagpila ka tuig, ang uban murag imposible murag wa gyud gitubag sa Ginoo. Now, una sa tanan ang pag-ampo makaigsunan atong hinumduman nga usa kini kadakong relasyon, no? Una, ang pag-ampo usa kadakong relasyon. Mao na when Jesus told us that when we pray to God our Father, He wants us nga muampo taniya sama sa iyahang mga anak. No, kanabitaw mga anak magkaigsunan, mga bata, mga sigig pangayo, sigig panguhit, dili nimo hatagan niya bag sigig panguhit, eventually ang inahan mo give in gyud siya. No, eventually ang inahan mo give up gyud siya ug ihatag unsay gipangayo sa usa ka bata. Now, tinuod ang Ginoo na sayod makaigsuonan nga unsay atong panginahanglon matag adlaw. No, sama sa mga ginikanan kay baluman mo unsay panginahanglanon sa inyong mga anak, pero malipay biyata kung ang mga bata moduol nato og magpakaluoy nato. Kana bitaw magpalambing bitaw sila kay aduna sila gipangayo. No, inana pod ang Dios. Mao na nga kung ang pag-ampo day makaigsunan o sa karelasyon, mao na nga dili gyud nato lamu-lamuon, no? Dili nato paspason, no? Ibutang gyud nato sa kasing-kasing ug hunahuna ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Karon ibisita man ang atong mahal nga Birhen Maria, no? Nagpahinumdum lang nato makaigsunan. Yes, the month of October is the month of the Holy Rosary. Pero every day makaigsuonan is always a day to pray the Holy Rosary. No? Dili nato siya, kung mag-ampo ta, dili nato paspason. Kay matod pa nga each BDI sa Rosaryo is an act of offering to Our Lady a beautiful flower. Mao na nga kung mag-ampo ta, no, sa Santos Rosaryo, atong gihatagan og nindot nga bulak ang mahal nga inahan. Pero kung atong gipaspason magkaigsuunan, no, ang maong pag-ampo sa Rosaryo, mura ra kag nangibot kilikilid og imong gihapak sa Birhen, no? That is why when we pray the Holy Rosary, we pray it with love, no? Mao na nga kung mag-ampo ta magkaigsunan,
ato ginibutang sa ato ang hunahuna. It's an act of commitment. Kaya sa ako pang gi-share magkaigsunan, no? Kalabit akong kanta sa O Berhen sa Fatima, no? Kami mga seminarista pa mi at that time, o bisag ako na imong formator. Sus, kusok kay mga bata magkatag, O Berhen sa Fatima, sudungain taon kami. Ikabot sa katapusan, magsaad na kami karon. Sa isumpay, matag adlaw magrosaryo. So sa mga seminarista ikaabot anang napita, magsaad na kami karon, matag adlaw. No? Magsaad ta, magrosaryo atog yung tumanon. No, magrosaryo gyud ta, no? Kay lisod bining manumpa ta musa atas Ginoo sa mahal nga birhen nga dili nato tumanon. Ikaduha makaigsunan, nganong gitugot man sa Ginoo ang pag-ampo ug usahay dili. Posible nga tuyoon sa Ginoo nga madugay ang tubag sa atong pag-ampo aron sukdon sa Ginoo kad asa man kutob ang atong pagsalig kaniya. No, sukdon sa Ginoo kung asa taman ang imuhang pagtuo o pagsalig diha kaniya. Di man yung makaigsuunan, no, sa panahon nga nibisita ang mahal nga inahan og si Jose ngadto sa templo uban ni Jesus, kinsa man tong mga propeta nagpaabot sila sa pila ka tuig na gyud makaigsuunan hangtod nga nakaplagan nila ang batang Jesus og niingon na gyud ang propeta si Simeon, makapahuway na gyud ko kay tigulang na siya nga pinaabot sa Ginoo. No, after how many years mao na nga sukdon gyud sa Ginoo makaigsuunan ang atuang pag-ampo pagsalig niya. Ikaduha, posible usab nga ipadugay sa Ginoo ang pagtubag sa atong gipangayo aron nga kita mahatagan gayud og bili sa mga butang nga gikan kaniya. Tinuod baya nga ang mga butang nga sayon ra nato makabot, dili nato hatagan og bili. Apan ang mga butang nga atong gihaguan mahimong bililhon sa ato ang kinabuhi. Mao na haguan gyud pag-ayo, no? Kining paggipaampo nato, for example, na may ingon nga, sus pader kining akong anak pader, no? Ako gining giampo sa Ginoo kay for how many years wa gyud mi nakanak. Pero karon father, na gitubag na gyud sa Ginoo nya ako ning ihalad ang akong anak ngadto sa Ginoo, no? Nga bililhon siya makaigsuunan kay it takes so many years before the Lord answered her prayers. Ikatulo, posible nga ipadugay paghatag sa Ginoo ang atong gipangayo aron mahatagan kitag higayon sa pagtan-aw sa tinuod nato nga panginahanglan. Kay usahay makaigsunan kasagaran nato pag-ampo, mga puros na lang nato mga wants, pero dili ang mga needs. Mao na nga usahay na yung mga pag-ampo makaigsunan nga dili matubag sa Ginoo kay para sa Ginoo nga kun iyang ihatag kining butanga iyang nang nakita nga basin mao ni hinungdan nga kita mapahitason, no? Sa katapusan naay mga butang nga ang Dios ra gyud mao'y nasayod sa tanan. Ang Dios lamang ang nasayod unsa gayon ang tinuod nga angay para sa atong kaayuhan. Mao na nga magkanunayon kita sa pag-ampo sa Ginoo. When the Lord says no sa imong pag-ampo, hunanaa ang Ginoo niingon nga next opportunity. Sunod na pod, no? Nya the word push, no? P-U-S-H means pray until something happens. Kung apay nahitabo, hala, ampo lang yung maayo until something happens. Busa makaigsunan sa atong pagpadayon ning Santos Kamisa, uban sa panabang sa atong mahal nga Birhen Maria, you pray with all your heart because the Lord hears our humble prayers. Amen. Manindog ang tanan.